Praise God. Hindi asa na imong tamante. Sa dili na makita yung smell, pero makita mo na iyahang mata. Makita siya nga na smile iyahang mata. Imong likod, hindi ako imong likod. Ina good morning. Salamat kaayo nga naata sa sayo sa buntag sa Domingo. Amen? Amen. Manindog ta? Thank you, Lord. Thank you, Lord, for saving me. Ani ata dinhi because we are blessed. Amen? Di panalangin ta sa tibuok simana. Di protektaran, di provide at ang tanang pagkinahanglan. Anything that you can think of sa pagkamaayo sa Ginoo. Ako nang hinumduman ang dalong nato na sa pagdayeg pagsimba sa Ginoo kanong buntag. Amen? Let's start this service sa ato ang pag-ako at ibaya at mga kamot. And let's just lift up the name of Jesus in this place. Oh, hallelujah. We welcome your presence in our midst, oh God. Your presence is the reason nga naami karong buntaga, Ginoo. Salamat nga imo paming gipamata, Lord. Salamat sa gininhawa. Salamat sa kusog. Salamat, Lord, sa tanan, Ginoong imong grasya kaluoy bag-o sa matag adlaw sa among kinabuhi. Lord, salamat sa tanang panalangin nga imong gi-pour out sa among mga kinabuhi, Lord. The times may not be good sometimes, but Lord, sa tanang panahon, maayo kay ka sa among mga kinabuhi. And Lord, we are just here, ani ami Ginoo, mubalik mi, tungod kay mo pasalamat mi nimo. Karong buntaga, Lord, among gihalad, ang tanan, Ginoo, nga ang sa among pagsimba. Lord, i-bless, Lord God, ang tanan, Ginoo, nga serve, Lord, kaning service, first service, Lord, sa third Sunday of the month of July. Tanan, Ginoo, nga naga-volunteers, tanan nga mga ministries nga mag-operate, Lord, let your anointing, bisan pa, Lord, ang magdala sa imong pulong. Lord, let it be, Lord God, na agid me revelation, na agid me madawat, Ginoo, nga mo equip na mo encourage na mo, Lord, mo badlong na mo bag-on na mo, Lord, that, Lord, sa mong pag-ani dinhi, na kay buhaton, Lord, ang imong presensya, Ginoo, magausab ka na mo, nga sa dihang manguli mi, Lord God, na agyud, Ginoo, ikausaban, Ginoo, makita sa among kinabuhi, tungod kay na-encounter na mo ang imong presensya o ang imong pulong. Salamat, Lord, amo ning gi-dedicate, diha kanimo, kaning first service, sa imuhang trono, sa imong grasya, Lord, dawata among pagsimba, among pagdayeg, tanan among buhaton, Ginoo, amo ning gihala diha kanimo. This is all for you, Lord God. Salamat, we welcome your presence in this place and all the glory and honor. In Jesus' name, amen and amen. Amen. Hallelujah. Oh! Kinsay excited karong buntaga? Kinsay excited? No, kung tanawon na to sa gawas nun, gaulan. No, it's a sign of the goodness and the greatness of God sa tagsa-tagsa na kinabuhi. Amen? So, before ta mo start, ato sang abi-abihon ang presensya sa Ginoo karong buntaga. Come on, with a louder voice, pagpakpak, pagsinggit, no? Atong abi-abihon ang presensya sa Ginoo sa matag kinabuhi. Come on, 1, 2, 3, hallelujah! Oh! We welcome you, Lord! We welcome you in this place, Lord! Oh! Kiabi-abi ka na mo, Lord God! Aning napita sa matag kinabuhi, Ginoo! Hallelujah! Ang ayan kang simbaon! Ang ayan kang pagadaygon, Ginoo! Hallelujah! Oh! Woo! Hallelujah! Come on! Everybody! Oh! Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Our God saves. Our God saves. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Highest praises. Highest praises. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. We give thanks. We give praise. I'm grateful for who you are and all you've done. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me.
give you praise, Lord God. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. You've been so good. You've been so good. I thank you, Lord. I thank you. My heart is full. My heart is full. I love you, Lord. I love you. Oh, good, so good. Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Thank you, Lord, for saving me. Come on. Thank you, Lord, for saving me. Come on, thank you, Lord. Oh, my soul cries hallelujah. Thank you, Lord, for saving me. Lord, for saving me. Yes, God. Thank you, Jesus. Oh. Dili na mo kalimtan, God. Ang imong gibuhat dito sa cross, Lord. Oh. Hallelujah. Oh. Tarang ka mo di bakbak. Hey. Hey, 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 come on. Let's dance and celebrate the goodness of God. Oh. Come on, move your body. Hey. How can I forget? How can I forget what you've done for me? You are faithful. Never failed me yet, never failed me yet. You are good to me, and I'm grateful, grateful. How can I forget? How can I forget what you've done for me? And I'm grateful. Never failed me yet, never failed me yet. You are good to me, and I'm grateful, grateful. How can I forget? How can I forget what you've done for me? You are faithful. Thank you, God. Never failed me yet, never failed me yet. And you've done for me. You are grateful, grateful. Oh, hey. Murag, igo raman na makpak ang uban. Ato na ning i-convey. I-level up nato karon. Tanan mo sayaw na sa atong buhi na Diyos. Amen? Diri down the pita. Come on. Clap your hands. Come on. Ipataas mong kamot o ipakpak. Come on. Hey. Yan. That's it. That's it. Come on. Hey. Oh, diri dito nga. Come on. Itubuhi mong kamot o ipakpak yan sa atong buhi na Diyos. Come on. Hallelujah. Come on. Oh, diri sa to. Come on. Sa katalan. Come on. Come on. Hey. Hey. Oh! Pero kabalo ko, you can do better than that. Amen? Atong ihatag ang atong pinaka-the best na sa Ginoo. This is the Lord's Day. Dili lang ta mo tindog, but we will dance. Kay maayo siya, buutan siya, nag-provide siya sa tanan atong gipanginahanglan. Amen? Oh, come on! Hey! Oh, oh! Come on! Here we go! Come on, let's dance! Hey, hey! Whoa! Oh, come on! Hey, oh! Hey! Hey, let's dance! Hallelujah! Oh! Hey! Hey! Let's go! Let's go! Let's go! Oh! Hey, hey! Come on! Everything that has breath, praise the Lord! Oh! How can I forget? How can I forget what you've done for me? You are faithful. Never failed me
Luke 8:43. And there was a woman who had a discharge of blood for 12 years. And though she had spent all her living on doctors, she could not be healed by anyone. She came up behind Jesus and touched the fringe of his garment, and immediately she was healed. Right now, church, pasalamat ta sa Ginoo nga ihatang giluwas. Some of you here na agurigiagian. It could be illness, trials, anxiety, depression, baka amidst the pandemic. I want you to know, kung ganahan ka na ay mausab si mo kinabuhi, just one touch. I want you to desire the touch na ikaw, muhikap ka sa Ginoo karon. Just one touch. Be desperate for it. Have the desire for it. Come on, just lift your hands to the Lord right now as you begin to connect to Him. Oh, Jesus. How I live for the moments where I'm still in your presence, where all noise dies down. Lord, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. I can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. Sing it again. How I live for the moments where I'm still in your presence, when all noise dies down. Lord, speak to me now. You have all my attention. I will linger and listen. Can't miss a thing. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. You're the fire in the morning. You're the cool in the evening. The breath in my soul. All the life in my bones. There is no hesitation in your love and affection. It's the sweetest of all. Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. Come on, sing it. 'Cause all I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven.
to do what only you can. Oh, what only you can do. Jesus, have your way. 'Cause all I want, sing it with all of your heart, with desperation. Come on. And I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. Na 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 na. Oh, sing it again. Na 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 na. Woo! Na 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 na. Na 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 na. Oh, we do need words sometimes. Woo! Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Oh, woo! Cause all I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. Oh, just one touch, one touch, one touch. Oh, just one touch. Na, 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 na. Nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you. Nothing else, nothing else,
nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. Yes, Lord, I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. I just want you, nothing else, nothing else, nothing else will do. Oh God, I just want you, nothing else will do. Oh, I just want you. I just want you. I just want you. I just want you. For nothing else. For nothing else. Nothing else will do. We only want you, God. Nothing else. Nothing else. Nothing else. Just tell the Lord, I just want you. Only you. Only you. Nothing else. Only you. Nothing else. Nothing else. Come on. Worship the Lord. Just tell the Lord with all your heart. For nothing else. Nothing else. Nothing else will do. Oh, worship. Worship Him with all of your heart. For nothing else will do. I just want. Come on. Tell the Lord nothing else. Nothing else. Wala'y lain. Nothing else will do. Ikaw naman. For nothing else. Wala'y makalabaw. Wala'y makalabaw sa Diyos. Just feel the love of God. Just feel it. With all of your heart.
kong mamakak. Ang Diyos nga nagasaad kaninyo. Ang Diyos sa kadagaya. Ang Diyos sa tinuod nga kalinaw. Ang Diyos sa tinuod nga kalipay. Ang Diyos nga naghatag kanimong kusog. Ang Diyos nga tinuod nga nahigugma kanimo. Ang Diyos nga tinuod nga nagalimpyo kanimo sa imong kinasuluran. Ang Diyos nga nakig-uban ug mipuyo sulod sa imong kasing-kasing. Pagmaya, paglipay, paghudya hapit na ang akong pag-abot sa pagdalaw ganti sa matag usa. Kuniti ang kadaugan nga gihatag ko na kanimo. Pagmatinod anon sa akong atubangan, kay nailhan ko ikaw. Nakitaan ko ikaw. Bisan pa ang gibuhat mo sa tago. Sa mga panahon nga gisalikway mo ako. Sa panahon nga gitid-an mo ako pagsulod sa imong kasing-kasing. Apan wala nagpadayon, nagpabilin diha ang akong pagigugma kanimo. Gipadayon ko kini hangtod sa katapusan nga panahon. Timan dili ko ikaw hikalimtan. Ikaw ang gipili ko nga mahimong kahayag sa kalibutan. Ikaw ang gibutang ko dinhi sa kalibutan. Gigamahan ko sa akong gahom. Busa barog. Pagmaligon. Ayaw pagtinalawan. Dot-dot ka na ako. Ayaw lang tawa. Ang kangit-ngit sa kalibutan. Kay hapit na ang akong pagdala o ganti sa matag usa kaninyo. Nagingon ang pulong sa Diyos. Yes, Father God, dalaygon ka, O Diyos. Salamat sa imong pulong, Father God. Come on, kung atong pasalamat sa itong buhay nga Diyos. Salamat, salamat, Lord. Salamat sa imong gugma. Salamat sa kinabuhi. Salamat, salamat, Lord. Tinang pagdaig. Di lamang kanimo, O Diyos. Wala yun may mabuhat, Lord, kung wala ka, Father God. Busa ang tanan, Lord. Among gitugyan di kanimo. Salamat, salamat, Father God. Dalaygon kay ka, O Diyos, sa walay katapusan. Come on, pakpakan na to itong buhay nga Diyos. Yes, Lord. We honor you. We glorify your holy name. Salamat sa imong presensya. Salamat, salamat. All the glory and honor, the adoration, the praises belongs unto you alone. In Jesus' name. Amen, amen, amen. Amen, amen. Tagaan na itong kusog na bakbak atong buhay nga Diyos, mga igsoon. Uban sa syagit sa pasalamat. Yes, Lord. Thank you, Father God. Kung gihangil sa paglingkod ang tanan. Okay, so may buntag sa tanan. We are blessed this morning. Kung na-bless ka karon buntaga, pakpake ang Dios sa pinakakusog nimo karon. Amen, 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 amen. No, so may buntag pod sa atong mga kaigsunan nga naa karon sa online. Karon, let honor God through our tithes and offering. Amen. So tuguti ko sa pagbasa sa Bible sa Proverbs 3:9-10. Honor the Lord with your wealth, with the first fruit of your crops. Then your barn will be filled to overflowing, and your vat will brim over with the new wine. No, so from the word overflowing, igsoon. Kisa nakasinatig overflowing nga blessings karon. Amen. Gamay ra ba ang nakasinatig overflowing nga blessings karon? Amen. Amen. So ingon ana ka igsoon, no?
Once na muhatag ka kay Lord karon siguro, wala pa ka. Nawa pa nimo na sinati. Duga na ka naghatag da sa Ginoo po. Pa nimo na sinati. Umar magwala gitubag ni Lord akong prayer. Igsoon. Ngun ana na siya igsoon. Gahatag ka karon ngun ana pa lang. Siguro wala pa. Kasi kaghatag sa Ginoo. Kasi kaghatag sa Ginoo. Kasi kaghatag sa Ginoo. Hanto nag-overflowing. Amen? Because ang promise ni Lord, dili mo pakyas si Lord. Ang tao, nga kanayong katapad karon mupakyas na siya. But ang Ginoo, nga mong gisaligan karon is dili siya mupakyas. Amen? Because ayngon ang pulong sa Ginoo, then your barn will be filled with overflowing. Si Lord mismo nagpromise na sa tuwa nga if we give diya sa Ginoo, ang overflowing nga giistorya ni God sa tuwa is iyan ang tinud-on. Amen? Kumuhatag ka karon igsoon, ngun ana, pero may magawas. Kinsay, dili malipay, ana, igsoon. Amen, pakpaki si Lord. Amen? Kumuhatag ka sa ngun ana, grabe. Overflowing ang gipromise ni God. Amen? Amen? Kung gusto kag panalangin, no? Hatag sa Ginoo. Because that is my experience. Samtang hatag ko da sa Ginoo, samtang mintikan ko sa paghatag sa Ginoo. First na kong tithes is 20 pesos. But the more kung hatag sa Ginoo, mas more ko gipanalanginan sa Ginoo. Amen? Amen? No, ingon da sa Malakay 3:10. Ihatag ikanapulod sa templo sa Dios. Ug sulaya ako ninyo. Ug akong ablihan ang tanang bintana. Ug akong ibubo ang madagayaong panalangin. Amen? Ang promise sa Ginoo tanang bintana iyang iabli para sa imo igsoon. Ayaw pagtiktik ug paghatag because ang Dios nga mong gitagan is dili ordinary nga Dios. Diyos siya nga buhi, Diyos siya nga kasaligan, Diyos siya sa puno sa panalangin. Amen? Ang Diyos nga mga kasaligan karon mas dako sa Diyos sa uban. Amen? Amen? Ang Diyos nga imong gisaligan karon is Diyos nga nakakita sa imong pagkinahanglan. Amen? Ang Diyos is nakakita sa imong heart karon. Ingon si Lord dira sa Bible. Ang Ginoo nakakita sa imong kasing-kasing unsa gi-desire nimo. Amen? Kumuhatag ka karon mong tagas yung pinaka the best. Ang Ginoo mububo mudaga imububo og yang i-open ang windows of heaven para sa imo. Amen. Gisa excited mo hatag karon buntaga. Gisa excited mo hatag karon buntaga. Amen. Amen. So kuuta ang pinaka the best nimo. Kung wala pa ka, kung naka-prepare na ka, itaas na siya, no? So karon manindog ta. Amen? No? Kuuta ang pinaka-the best ni mga offering karumuntaga. I know si Lord nakakita sa mong desire. I know si Lord nakakita sa mong kasing-kasing karumuntaga. Gusto ni Lord isihatag ni mo ang pinaka-the best para sa iya. Because si Lord is not an ordinary God. It is a powerful God. Amen? Kung gusto kag breakthrough, gusto kag kaayuhan, gusto ka ng breakthrough sa financial, breakthrough sa balatian, hatag sa Ginoo. Because si Lord, powerful kayo. That is my experience on kinabuhi. That was, wa pa ko ila sa Ginoo nga nako'y sis. Naana ang Ginoo. Gusto ni Lord is panalanginan kag taman niya karumuntaga. So let us pray. Itubo imong tithes and offering. Ibutang imong isa kamot sa imong kasing-kasing o start pag-ampo da sa Ginoo. Kasi desire sa imong kasing-kasing karon is tubagon na siya sa Ginoo. The most precious and Father God, we thank you, Lord, sa pagkamaayo Ginoo sa mong kinabit this morning, Ginoo, Father God, Lord. Salamat, O God, sa pagkamaayo. Salamat sa imong gugma. Salamat sa kalipay, imong gipasinati ka namo, Ginoo, tibok simana, Ginoo. Tibok bulan, Ginoo, Father God, bisa pa sa pandemic, Ginoo, Father, wa minimo gipasagdan. Wa minimo gibiyaan, wala minimo gitsapwera, Ginoo, but Lord, you love us, O God. Lord, salamat kay Ginoo sa pagkamay. Salamat, O God, sa mong ritual offering, Ginoo, Father God, Lord, sa tithes, sa first fruit, Ginoo, Father God. Salamat kay Ginoo sa tanan nga mohatag karubuntaga, Ginoo. Nga mong promise, Ginoo, Father God, matuman, Ginoo, Father God, overflowing your blessings, Ginoo, Father God, Lord, imong iabli, Ginoo. Tanang bintana sa langit, imong ibubo, Ginoo, madagaya ang panalangin, Ginoo, Father God, Lord. Salamat, O God. Salamat kay Ginoo sa tanang
paagi sa pangita, Ginoo, Father God, tanang kaumahan, Ginoo. Negosyante, Ginoo, Father God, Lord, tanang classes sa mga trabaho, Ginoo, imong gi-bless, Ginoo, Father God, Lord. Salamat, O God, Lord, ikaw, O God, ang pasinunggan sa among tithes and offering karong buntaga, Ginoo. Amo ning gisalig di kanimo because kasaligan ka nga Dios. Labaw ka sa tanan, O God. Lord, ikaw nakakita sa mga kasing-kasing, Ginoo. Ikaw nakikita sa mga desire, Ginoo, Father God, Lord. Nga Lord God, Lord, amo ning gi-trust di kanimo, amo ning gisalig di kanimo because kasaligan ka nga Dios. Nga among gitagaan ani among tithes and offering, Ginoo, Father God, Lord. Salamat, O God. Salamat kay dalagon ka, Ginoo, sa walay katapusan, O God. Dalagon ka, Ginoo, in Jesus' name. Amen and amen. Para sa tumay kigsuunan, no, let's give. Amen. Para sa mga kigsuunan nato nga naa sa online karon, pwede ta mo hatag sa tithes and offering through bank transaction. Thank you. Praise God. Good morning again sa tanan. Maayo kayang Ginoo nga nagkatapok ta karong buntaga. Palakpakan sa nato once again ang presensya sa Ginoo. Praise God. Welcome ang tanan sa atong third Sunday for the month of July. O ato aning himuon nga pamatasan kay dili man nato makita ang mga nawong no tungod sa atong mass. Gusto ko nga maghimamatay ta. Kay privilege kaayo nga nakatigom ta karon physically. So for 5 seconds, tangtango na to atong mask. Di na ta magstorya. Natango na to. Dayon lingi-lingi ta sa atong mga silingan. Smiley siya sa pinaka-the best nimo nga smile. Sige be, kaway-kaway, smile. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, balik na nato atong mask. Siya di ay ito, no? Wala to na ilhi ganina. Bitaw, nindot kaayo nga naata karong buntaga. So welcome ang tanan sa atong panimbahon karon. O naaputay special kaayo nga i-welcome karong buntaga. Kabalo ba mo kung kinsa na sila? Amen. Ato ang mga VIPs, very important person. So I'm talking to you kung mo ni imuhang first time nga makikauban namo karon diri. Palihog, ako kang gihangyo sa pagtindog, kay gusto mo welcome ni mo. Diring dapita, na ba? Na ba tayo mga first timer diri? Okay, diri sa tubangan, na ba tayo mga first time diri? Hala, diri sa Pikas. First time. Ay, naagyod, palakpakan na itong kusog. Palihog, Brad, ayaw sa paglingkod. Okay, salamat kayo sa imong pagkikauban namo. I know nga murag lahi ang paagi sa pagsimba sa Ginoo diri, but this is the way we worship God in spirit and in truth. Kaning nga fellowship nga naa kakaron, ang pangalan ani is Salvation and Praise Fellowship. In short, or mas nailhan siya sa pangalan nga Happy Church. So I know nga dili kay sulagma nga naa kakaron diri. O naay maayo kayo nga plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Once again, palakpakan nato atong igsuon diri dapita. Okay, dira po sa mong mga kaigsuonan nga naa sa online nga nag-join namo karon. Welcome pud mong tanan, bisag physically dili mo makakauban namo, pero amo gid mong gi-welcome og salamat sa imong pag-join karon. Og kung karon pa nimo naka-join first time, VIP pud ka namo online, no? Just a comment first time dira sa comment box. Dayon aron ma-welcome ka namo, maka-get in touch pud mi nimo. Ma-welcome ka namo into the family of God. So stay in tune lang hangtod sa end sa service aron ma-receive nimo ang special gift nga giandam sa Ginoo sa imong pag-join karon online. So salamat sa Ginoo mga igsoon. Before ta maminaw, excited na ba mo maminaw sa pulong sa Ginoo? Before ta maminaw sa pulong sa Ginoo, ready imong kaugalingon, no? Naalay special nga announcement nga ihatag karon na aba ang in charge. Compare? Wala. Gamay lang kaayo ang ato ang Y-Act
Driven. We'll be celebrating the 14th year anniversary sa ato ang mga Y-Akkers. Na ba yung mga Y-Akkers dire? Magsaba daw bi ang mga young people in the house. Mga sabaan man yung mga young people, ahaman to sila. Okay, so this Thursday, July 30 is ang 14th anniversary. Sorry, wala kayo ko information kay naamang ginunta to yung istorya dire. Pero unsa may mahitabo ana. Na online nga celebration sa anniversary sa Y-Act Driven. So, kamo nga naa sa mga balay, online, no, you please join, share, unsa pa, host a watch party aron daghang makakonect mga young people nga makakuanta nila, maka-influence sa mga young people, mga Y-Act Driven nga mga ang atong anniversary karong July 30. So tune in mo para sa atong online nga celebration. Tama ba? Okay, so let's get ready for the Word of God. Amen? Ready na ba ka mausab? Ready na ba ka ma-encourage? Sa atong i-welcome ang atong pinalangga nga Pastora Lita Aleman. Come on, hatagan atong kusog nga paghimaya ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Praise God, it's Sunday. It's Lord's Day. Every day is Lord's Day. But kani mo na gathering sa katawan sa Ginoo, panagtigom sa mga magtutuon ni Ginoong Hesukristo aron may usa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Palihog manindog mo maigsoon for the Word of God. Hebrew chapter 10 verse 26 to 31. Hebrew chapter 10 26 to 31. Alang sa mga naay Bible, uban ako sa pagbasa sa inyong mga Biblia, isulat ninyo ni, importante kayo ni, sa mga duha ka tuig, o sa kausaran ni iwali. So sa katuig, kausaran ni mahisgutan. This is an important topic na mahibalaan sa tanan. Okay. Hebrew chapter 10, verse 26 to 31. Basaw na dayon ako sa Bisaya. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala. Kung tuyoon gayod nato ang pagpakasala. Human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinoon mao na lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay ko kaluoy ang nakalapas sa balaod ni Moses. Kung kahukman nga sad-an pinasikad sa pagmatuod sa duha ug tulo ka saksi. Karon unsa may angay buhaton ngadto sa tawo nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya. Ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayud nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita kinsa ang nag-ingon, manimalos gayud ako ug pabayron ko sila. Ug nailan usab nato ang miingon, hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. Makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa Dios nga buhi. Let's pray. Hallelujah, Lord. Salamat, Lord. Di lang mi makabati nga gigugma minimo, kundili makabalupod mi nga you're a justice God. Salamat kayo, Lord, nga ang pagtulunan nimo kumpleto. Imong gilatad sa among atubangan ang positive, negative, ang good and bad. Ang mga butang nga umalabot, ug among buhaton karon. Ang imong pulong, Lord, kumpleto. Mapa na mo sa among Christian life. Lord, usan ni siya ka kompas sa among journey, sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat, Ginoo, nga dili ang niigo nga information sa matag usa kanamo. Kundi dunay butang nga gusto nimong matangtanggi kanamo,
Dunay mga buta nga gusto nimong tapuson na nga ginabuhat namo nga dili makapahimuot nimo. Tungod kay dunay umalabot og duna ni consequences, linugdangan Ginoo sa umalabot. So thank you, Spirit of the Living God, as you open our hearts, open our minds. Lord, walay kalibog, walay kahadlok, kundili naalamang Ginoo ang pagkahibalo nga dili lang ka Dios sa gugma, kundi you are a justice God. We give you praise for your word this morning in Jesus' name. Ang tanan mingog, kusdaran mingog, Amen! Yes! Lingkod mo mga igsoon. Hallelujah! Nagingog ko ganina nga talagsaran ato ni madunggan kay magisgot ta karon og fearful hell. Fearful hell. Makahadlok nga impyerno. Last katong nagwali ko sa first Sunday, nagisgot ko about heaven awaits us. Ang langit nagpaabot nato. Agree ba ka na? Ikaw, kumusta man ka? Kay naminam na baka nga mapuy-an mo ang promise sa Ginoo? Praise God. But the other side, kinahanglan makabalupod ta sa other side sa langit. Kay reality man eh. Naaman ni sa pulong sa Ginoo. Ug siguro wala siguro kami awar man po yung gikan dito sa impierno na naog bayon diri sa kuan nga ingon nga na impierno. That the reality nagbarog ta sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Mas daghan pa ganing gisgutan nga hell diri sa Bible kaysa heaven. So as a warning aron ang matag usa ka nato makabalo na ta daan. No? Importanteng makabaluta para doon na tayo buhaton. No? Kay, kung wata kabalo, di po ta makabuhat. So salamat sa Ginoo, gihilahanin ako og the fear of hell. And gidugangan ako, hell is a fearful thing. Ang impierno, usa ka makahadlok nga butang. Hell, fear of hell, kahadlok sa impierno. Now, ang book of Hebrew chapter 10, sa 26 to 31, nakikstorya ang pulong sa Ginoo kanatong mga magtotoo ni Kristo. Kanatong nakabaton og relasyon niya. Usani siya kapasidaan nato. Kay ang pulong sa Ginoo nagsugod og if, kung, ang tanan ng kung, if, ingon siya, if, number one nga kinahanglan may balaan nato this morning, niining pipila ka bersikulo sa chapter 10 sa Hebrew. If we deliberately continue sinning. Sa Bisaya, kung kay wala na sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyoon. If you continually sin after we have received the knowledge of the truth. Nagpadayon gihapon sa pagpakasala, bisa nakabalo na, nakaabot na ang kaibalo sa kamatuuran. Nagpadayon gihapon. Verse 26 nagaingon, kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyoon, ang tanan mingog tuyoon, kung tuyoon nato sa pagpakasala, bisan kabalo na ta sa kamatuuran. Kaning word deliberately means full awareness of what one is doing. Buot pasabot, kabalog yun siya kung unsay iyang gibuhat. In a way, it is intended for or planned. Giplano pag yun. Kabalo siya, dayon niya pag yun ang giplano. Kani nga verse 26 nga nagsugod og if usani kapasidaan or warning kanatong katawhan sa Dios nga madangatan nato, giapil nako akong kaugalingon, kanato nga midawat na Jesus nga Ginoo og manluluwas, kanato nga nakabaton og relasyon sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Jesus, nakabaton sa kamatuoran about the cross and the death of the Lord Jesus Christ. Nakabalo ka
nga imong sala gibayran, dugo ang giula aron mahinluan sa sala. Ug sa mga magtotoo nga pinaagi niini nga pasidaan ang matag usa kanato magtamod, magbantay, maglikay unsay gisulti sa sa pasidaan. Aron dili kini mahitabo kanato. Kinahanglan do na tay buhaton kung nasulod ta sa gisulti sa pulong sa Ginoo. The word of God is quick, alive. Buhi ang pulong sa Ginoo. Og 100% makigstorya siya sa imong kasing-kasing. Oblihi lang na ayaw lag resist. Ayaw lag mga tarungan. Dawata lang ni ingon nga solido nga pulong sa Ginoo. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, sama sa atong ginikanan nga nahigugma nato. Daghan kaayong pasidaan kanato aron dili tang mabutang sa kaalautan o kadisgrasyahan. Maupod ni ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios makahimo kanato sa paggiya kanato, ang Dios mo giya kanato aron walay kapahamakan, walay disgrasya mahitabo sa matag usa kanato. Mga igsoon ko diya sa Ginoo. Now, number one nga isgutan nako is wala ni kanisiya naghisgot kaning deliberately continue on sinning. Wala ni maghisgot may tungod sa normal nga sala nga mabuhat nato. Liko nako ha. Kaning if kung nagpadayon ka pagpakasala bisan og kabalo na kas kamatuoran, wala ni maghisgot kanato may tungod sa normal nga nabuhat nato nga magtotoo. Kay wala pa'y nabuhi nga naluwas nga wala makasala human siya naluwas. Usahay makasala ta, wala na to tuyo human ta naluwas. Usahay pod, tuyo na to, pagpakasala, di mga itagpasaylo. Murag tagwa no, nagdula-dulas tong kagalingon. Nakasala ta kay mipili ta nga makasala. Apan ang Biblia klaro nga nagtudlo kanato nga sa dihang adunay conviction sa sala. Sa nabuhat nato, dayon mga itagpasaylo, dayon biyaan hinulsulan ang sala, ang Dios madagayaong mapasaylo og muhinlo sa atong nga sala. Nagingon ang 1 John chapter 1 verse 7 to 9. 1 Juan kapitulo 1 7 ngadto sa 9. Nagiskotog number 1, kung magpadayon sa pagpakasala bisag nakabalo na sa kamatuoran. Verse 7 to 9. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita. Ug ang dugo ni Jesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga matarong ug matinumanon sa iyang saad, mupasaylo gayod sa tanan natong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Kinsay nakasinati nga sana makasalat siya, gikonbiktar siya na nga isang pasaylo. Amen. Mauna ang paghinlo nato everyday. Sa nahimo natong natuyo or wala tuyo ang nasala. Ato ni siya aware ta, kabaluta, kay nay conviction. Dunay nagpuyo nga persona sa sulod nato nga mo convict nato sa dihang makasalata at ubangan sa Dios. Apan, ang gisgutan sa Bible is kanang sinning willfully. Gituyo gyud. Sige yung gibuhat ang kabalo nga sala. Ala gyapon gabuhat sa sala. Willfully sinning means kabalo nga sala ang gibuhat. Gipadayon pagyud. Gipadayon pagyud. Mura ni siya misukol sa pulong sa Dios. Mura ni siya giwali bala. Gibaliwala ang sala o ang Diyos sa iyang kinabuhi. Paminaw pag-aigsoon, kay this is a turning point sa kinabuhi sa Kristohanon. Because many Christians, human nakabalos kamatuoran, still
sinning willfully. Gituyo gyud. Kinsa ni sila basig wala dire or ni aba dire, mao ni sila ang active sa panagtigom sa simbahan. Pero nagtuman og gusto. Sige buhat og supak sa kabubuton sa Dios. Bisag kabalo siya nga sala ang iyang gibuhat gihapon. Ikaduha, kinsa ni siya sinning willfully. Mibiya na after many years active sa Dios o active sa simbahan. Mibalik na sa karaang kinabuhi. Grabe na hinoong pagpakasala. Gitawag ni siya backslider. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, nganong kay balo siya nga ang gibuhat niya sala? Balikon ako, tungod kay sige siyang nakadungog sa pulong sa Dios. Kay balo siya sa kamatuoran, may tungod sa sala, may tungod sa gugma sa Dios. Ug naay small still voice, naay Espiritu Santo nga konbiktar niya. Apan kung dili kini hatagan sa magtotoo or naluwas, hatagan og bili ang konviksyon sa Espiritu, mo padulong kini sa padayon pagpakasala. Dato pa, kung badlungon ka, pero imurang i-ignore, wa ka mga ipasaylo, dayon so, murag naukuan ka ng imong gibaliwala, nguna nay nagsigi na kagbuhat sa gipadayon nimo nga sala. Sinning willfully, kabalo ka, pero sige nimong gibuhat. Ang ubang magwawali, mikumparar ni ini, ingon nga pagtamay, blasphemy, pag-insulto, wala pagtahod sa balang espiritu, maunay unpardonable sin. Igsoon ko sa Ginoo, nakahimo ning maong naluwas ug usa ka pagsukol, ginganlan ni siya high treason or revolt against God. Si Satanas, kabalo siya. Diya siya worship leader siya tubangan sa Dios, pero willfully gituyo niya nga mo rebuild siya sa Dios. Igsoon ko diya sa Ginoo, kabubuton sa Dios nga human ta maluwas, magkinabuhi tang gawas nun sa gapo sa sala, ug sa karaan natong kinabuhi, ug magkinabuhi sa bagong kinabuhi ni Kristo. Matarong nga kinabuhi, hangtod nga mubiya ta niining lawas nga atong gipuy-an. Mao nay purpose nganong naluwas ka. Mao ni katuyuan nganong midupas si Jesus dito sa cross. Iyang gibugti, iyang kinabuhi. Aron makabalo ka, gihigugma ka niya. Gusto niya nga langit imong padulngan, dili impyerno. Pero, sige, palakpakan na to ang Diyos, anexor. Apan kung taliwala sa gugma sa Diyos, giabusaran sa usa nga nakadawat. Gituyo nga mo rebuilding. Abilang siguro og unsa ang sala. Ang sin separates man from God. Muna hinungdan nga ang anak mi kanaog kay gusto sa Dios nga maka-fellowship, dunay righteousness, matarong nga mga tawo nga mahimong makaabot sa pagtuo, mamatarong atubangan sa Dios sa diyang makadungog sa gugma sa Ginoo. Nagingon ang 1 Corinthians chapter 5 verse 17. Maunay porsyon nimo igsoon. Naluwas baka say amen dako. Naluwas baka singgit og amen. Maunay imong dapit. This means that anyone who belongs to Christ, si bisan kinsa nga iya kang Kristo, has become a new person. Nahimong bag-ong tao. The old is gone, the new has begun. Ang daan nga sala nga kinabuhi, gipattern nga kinabuhi sa sala, gibiyaan. Nakasabot siya sa value niya. Nakasabot siya sa bilis sa iyang kalag at ubangan sa Diyos. Nadawat niya ang hingapin nga gugma o grasya sa Diyos. Muning tawhana, ang tinuod nga nakabaton sa kaluwasan. Bagong binuhat diya kang Kristo, ang daan milabay na.
Ephesians chapter 1 verse 4. Ephesians chapter 1 verse 4. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Diyos. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na ta sa Diyos. Hallelujah. Imagine ay mong kaugalingon. Out of the thousands sa pagadian, ikaw, usa ka, sa gipick up sa Diyos. You are chosen. Ang Bible, wala pa buwata ang kalibutan. Dili nimo maisip ang bili sa Diyos, ang bili nga gihatag sa Diyos nimo. Siguro min kag ordinaryo ra man ko nga tao maor. No, igsoon. Di ko di daw naglingkod diha. You are chosen by God nga makalingkod, makadungog sa gugma sa Ginoo, makabaton sa kamatuoran sa Diyos. Gipili na kita sa Diyos diha kang Kristo. Listen, aron mahimo kitang balaan. Og walay sala sa iyang atubangan. You are selected among the many, among the thousands. Unsay purpose? Aron masiparar sa sala. Mabalaan sa iyang atubangan tungod sa gugma. Gugma sa Diyos ang naghimo ani, ang nagdumala ani. Igsuon ko diya sa Ginoo. Dunay purpose nganong naluwas ka. Haron ka makabiya sa gapo sa sala. Apan bisang taliwala sa kamatuoran nga imong nadawat. Taliwala sa gugma nga sige mong madunggan. Taliwala sa cross nga pirmi nimong makita. Nagpadayon gihapon ka sa papakasala or mibalik ka sa imong old life. Paminaw igsoon. Verse 26. Wala na'y sakripisyo alang sa sala. Kung tuyuon gayud nato ang pagpakasala, human kita makabalo sa kamatuoran. Wala na'y sakripisyo sa sala. Kung tuyuon, sinning willfully, continually, napadayon, hugaw nga buhat, hugaw nga huna-huna, hugaw nga binuhatan. Wala na. Kay wala na sakripisyo, kung tuyuon kayo ito pagpasala, human kita makabalos kamaturan. Ikaduha, judgment and raging fire awaits them. Verse 27, ang nahabilin, hinuon, mauna lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa musukol sa Dios. Kinsay gistoryahan ani? Kinsay gistoryahan mingog ako ni? Kinsay katawan sa Dios dire mingog ako ni? Ingon ang pulong sa Ginoo. Kung tuyoon yun nato, kung ato yung perming buhaton, bisag kabalo na ta. Ingon ang pulong sa Ginoo, wa na'y sakripisyo para nimo, oy. Kabalo na ka sa tinuod, imo pag yung gibuhat. Unsay magpaabot nimo? Kung sa katapusan sa imong ginhawa or pagbalik sa Ginoo, naa ka gihapon diha, bisag naluwas ka doon, tell me. Unsay sulti sa Biblia? Raging fire awaits you. Ang nagdilaab nga kalayo nagpaabot nimo. Kristohanon man ko, Lord. Pero siguro sa appearance ra nimo, but atubangan sa Ginoo, nakita niya ang adlaw-adlaw natong binuhatan, naaman ta sa tago o naaman ta sa dayag, transparent ta atubangan sa Ginoo. Kinlangan makabaluta nga dili nato himuong gamay ang kaluwasan nga atong nadawat. Atubangan sa Dios dako kayog bili ang salvation nato. Iyang anak ang mibugti aron ta maluwas. Mapasaylos atong mga sala ug sa silot sa sala. Iya tang giluwas aron magawas nun ta ni ining sala ug kaning silot nga mao ang kamatayon sa walay katapusan. Ang silot sa sala mao ang kamatayon.
Kamatayon nagrepresent sa impyerno, padulngan sa kalag sa tao. Matud pa sa usa ka writer nga si Toby Mac. Ingon siya, when God give you a new beginning, don't repeat the same old mistakes. Kung ang Diyos maghatag nimo bag-ong sinugdanan, ayaw nag-ubsba ang karaan nimong mga ginabuhat. Kay ang Diyos nga nagpili nimo, gusto siyang itarong imong kinabuhi before ka makighimamat niya. Dili nato ibaylo ang lumalabay nga kalipayan. Yes, ang sala, the lust of the eye, the lust of the flesh, the pride of life. Kaning pangibog sa unod, pangibog sa mata, garbo sa kinabuhi, lami kaini sa unod. But this is temporary. Temporaryo ra gyud. Makamataong ta ka kung ikaw ni. Temporaryo ra ni. Igsuon ko diya sa Ginoo. Dili ni siya magdugay, taman. Igsuon ang kalipayan sa pagbuhat, magpadayonon sa sala. Ang lasting nga saad sa Ginoo kung magpadayon ka, kamatayon sa walay katapusan. Mauni ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Diya kang Kristo, sadyang magpadayon ka sa kinabuhi. Diya kang Kristo, unsay promise niya, kinabuhing walay katapusan. So baliko nako, dili nato ibaylo sa lumalabay nga kalipayan o padayon nga pagbuhat og sala at tubangan sa Dios kay dunay linugdangan kining tanan. So example number 1, if you are willfully, kung ang usa ka Kristohanon padayon gihapong nagpakasala, nakakita man ang leader, ang pastor kinsa man sa palibot, kabalo siya sa iyang gibuhat. Salamat nga dapat karon sa atong lawas. Palakpakan nato ang Ginoo karong buntaga. Ikaduha nga importanteng isgutan nato karong buntaga. Number 1, kung tuyoon yun pagpakasala, ingon ang Bible, wala na'y sakripisyo pa. Ikaduha, ang nagpaabot, nagdilaab nga kalayo. Ikaduha, example of Moses. Unsa man ang ehemplo ni Moses. Sa verse 28 ug 29 sa Hebrew chapter 10, unsa man ang komparason, ikumpara nato si Moses ug si Jesus. Patyon sa walay ko kaluoy ang makalapas sa balaod ni Moses. Kung kahukman nga sad-an, pinaagi sa duha o tulo ka saksi. Karon, unsa may buhaton ngadto sa tao nga nagtamay sa anak sa Dios, nga nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan, nga naghinlo kaniya, ug unsa may mahitabo sa nagbugal-bugal sa espiritu nga naghatag sa grasya. Sigurado gayod nga bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Sa panahon ni Moses, ang mula pa sa balaod, gihukman sumala sa balaod. Kay balo kayo ang mga Hudiyo ani. Hatagan lang tamo og unsay mga nasulat sa balaod ni Moses. Sa Deuteronomy 17 verse 2 to 6. Deuteronomy 17 to 2 to 6. Kung sa inyong lungsod, mo niyang balaod ha? Kung sa inyong lungsod may makasala sa Ginoo, nga inyong Dios ug maglapas sa kasabutan pinagi sa pagsimba sa laing Dios, o sa adlaw sa bulan sa mga bituon, kinahanglan nga inyo kining susihon pag-ayo. Kung tinuod nga nahimo ang maungilad nga butang sa Israel. Dadaan ninyo sa gawa sa lungsod ang mga tao ug batuan ninyo siya hangtod mamatay. Mahimong patyon ang tao human kapamatud-an nga sad-an siya pinaagi sa duha o tulo ka saksi. Apan dili siya mahimong patyon kung usara kas ang musaksi kaniya. Ang mga saksi maoy mo una pagbato kaniya ug unya musunod ang tibok lungsod. Kinahanglan nga wag tangon ninyo ang dautan gikan sa inyong lungsod. Sa balaod ni Moses,
katawhan sa Diyos sa Old Testament. Walang patawad. Imagine ka, kung dunay makakita nga nagbuhat ka, nakalapas ka sa balaod ni Moses, kung madunay witness, duha og tulo, unsay buhaton, ang witness mo'y unang mubato. Hantod, una ang witness mubato, hangtod tibuok katawan sa Israel mubato, hangtod mamatay. That's the punishment, diretso. Walang patawad. Deuteronomy 13, 6 to 10. Deuteronomy 13, 6 to 10. Bisan ang inyong igsuon, kung ang anak sa imong inahan o sa inyong anak o inyong asawa usuod nga higala, mudani kaninyo sa tago sa pagsimba sa ubang Diyos nga wala ninyo, ug sa inyong katigulangan simbaha sa mga Diyos sa mga tao nga nagpuyo dool kaninyo, ug sa mga Diyos nga tuwa sa layo, ayaw padani ug ayaw pamati kaniya. Ayaw siya kaluy o panalipdi, patya siya, kinahanglan nga kamo mao'y unang mubakyaw sa inyong mga kamot aron sa pagpatay kaniya, ug muduyog kaninyo ang tibok nasod, batuas siya kay naninguha man siya sa pagpahilayo kaninyo gikan sa Ginoo. Ang Dios nga nagkuha kanyo gikan sa Egipto, diin na ulipon kamo. Walay kaluoy, walay second chance sa balaod ni Moses. Ang punishment is batuon, tibuok nasod mo bato, imagine ka sa balaod ni Moses. Walay kaluoy ang mga tao tungod kay balaod, ang mubayad, balaod. Last example. Diya sa Leviticus 24, verse 14 to 16. Dada sa gawa sa kampo ang taong nagpasipala sa Diyos. Itapion sa ang iyang ulo sa mga kamot sa tanan nga nakadungog kaniya, nga nagpasipala ug unya ipabato sa tibuok Israel. Sulti ang mga Israelita nga ang nagpasipala sa iyang Diyos silutan gayod. Ang magpasipala sa ngalan ni Yahweh patyon gayod. Ipabato siya sa tibok Israel katong nagpasipala sa ngalan ni Yahweh. Langyaw man siya ulumad, kinahanglang patyon. Law applied to all sa balaod ni Moses. Mauni ang nahimong kinabuhi sa mga Hudiyo sa time ni Moses. Igsuon ko din sa Ginoo, kung imong tanawon, ngilngig kayo, imong mao makasalay, kamo bato, imong anak masalay, kamo bato, bato hangtod sa kamatayon, ngilngig kayo. Pero, unsa kang ngilngig kung kang Ginong Jesus na ang judgment. Ang musupak gani ni Moses, death, physical. Unsa pa ka kung mubatok ta kang Ginong Jesus. For Jesus is higher than Moses. Amen. Grasya, mas labaw kaysa balaod. Amen. Ang pagtuman sa balaod mo'y pagmatarong sa mga tao sa Old Testament, ikumparar na to karon na matarong ta pinaagi sa kamatayon ni Jesus. Amen. Na matarong ta. Kumparar na to mga igsoon. Hallelujah. Napasaylo ta pinagi sa dugo ni Jesus. Naluwas ta. Wala tay gibuhat, naluwas ta. Gipili ta. Grasya ang atong kaluwasan. Balik ko na ko, wala tay gibuhat, gitubos ta, aron, pinagi sa pagtuon ni Jesus, mamatarong ta. Gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi, aron maluwas ta, makasinati sa gugma niya. Kung ang usa ka tawo man maluwas, nagpadayon gihapon sa pagkasala, umubiya siya, human makatilaw sa pagkamaayo sa Diyos, worst punishment ang mudangat kaniya. No more mercy for those who backslide. Sa pagpadayon sa pagpakasala, sa dihang muabot ang iyang katapusang gininawa, sa dihang mubalik si Ginoong Jesus. Igsoon, ngano man, ngano, verse 29, nagingon ang Biblia, nagtamay siya sa anak sa Diyos. Nagtamay, di trample the Son of God. Ikaduha,
Nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya. Gibaliwala niya nga nahinluan siya, gipasaylo siya. Wala lang niya na ko ana, wala niya gi-count, wala niya isipa. Nga ang kaluwasan wrap up na ang pagpasaylo, ang paghinlo aron dalhon ta sa matarong nga dalan diha kang Ginoong Hesus. Ikatulo, nagbugal-bugal siya sa espiritu nga naghatag sa grasya. So ang tao, human siya naluwas. Ang makaraang gibuhat niya sa una, gibalikan niya, padayon gyapon siya buhat. Karon bitaw sa kalibutan, maigsoon kaning kalibutan na adiri ang sala. Sa langit wala na sala. Amen. Ni adiri ang muintay sa tao, ang muganoy bisag Kristohanon, muganoy sa tao sa papakasala. Ni ara nato nga mga tao iya sa Ginoo nga nakabalo sa kamatuoran nga mubarog ta. Unsay gibuhat ni Jesus puli nato. Amen. Unsay gibuhat niya puli nako, iya kong giluwas, iya kong gipasaylo. Wala ko naghago, wala ko nagsakripisyo. Gi-offer niya gidawat nako, what a grace! Pero kung nga bosarani mo ang grasya, naapa ba? Wala. Grace ang atong gipuy-an karon, dili balaod. Mas dako ang mga igsoon ko diha sa Ginoo. Silang gidawat nimo si Jesus, turn around 100%. Biyai ang imong karaang kinabuhi sa una. That is salvation, turn around. Pero, kung mo turn away ka, worse punishment ang madawat sa tao. Human siya kabalo sa kamatuoran. Ingon ana, gusto sa Ginoo makadungog ta sa kamatuoran. Aron mahimo natong mahaom atong kaugalingon sa katuyuan sa Dios nganong naluwas ta. Dili hamay-hamay ang kaluwasan nga atong nadawat. Amen? Dili ni siya ordinary nga butang. Dako ni kaayog value atubangan sa Ginoo. Ikatulog nga gusto na kong isgutan. Number 1 is kung tuyo na to pagpakasala. Kaduha, the example of Moses. Ikatulo, and the last. God will judge His people. Ang Diyos muhukom sa iyang katawan. Verse 30 to 31. Away katawan ang Diyos dire? Thank you, Lord. 30 to 31. Kay nasayod kita, kinsa ang nag-ingon. Manimalus gayud ako, ug pabayron ko sila. Ug nailan usab nato ang miingon, hukman sa Dios ang iyang katawhan. Makalilisang gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa Dios nga buhi. Daghang mga tao dili mo tuo nga ang Dios mohukom. Kaya binila, ang Diyos sa gugma. Yes, God is love. Amen? But at the other side, God is a justice God. Ayaw ingna, nga human niya gisakripisyo ang tanan, human niya gihatag yung kinabuhi, aron lang ka maluwas, aron lang ka matug langit, then wa taga igbalyo, wa taga igbili, gabuhat tinuon og sukwahi, unsa man ang buhaton sa nagpadala, sa nagsakripisyo. Gihatag na nako tanan, ginani lang ko ninyo. Sa pagkasulti lang na anak ko. Mao nang ang Bible nang ingon, He will judge His own people. Kita gipili na ta sa Dios, walay ko ana, walay argumento ana. Dili aksidente nga nakadungog ta sa kamatuoran. Ako dili gyud aksidente nga 1983 nakadungog ko sa gugma sa Ginoo. Ako gyud nang gitiman-an. October 1983, gitiman-an gyud nako, gi-reach out ko sa Ginoo sa peak sa akong life, iya kong giluwas. Ug wa nako na malinti hangtod 2020, gitagaan ako nagbalyo ang gugma sa Dios nako. Ang pagpili sa Dios nako, ang pagbugti siyang kinabuhi nako, ako nang gitreasure sa akong kaugalingon.
So igsuon ko diya sa Ginoo. Balik ko na ako. Daghang mga tao, ang Diyos mo silot. Diyos sa gugma. Pero kung tanaw na to, diri sa Exodus gani, no, sa Old Testament, sa 34, chapter 34, 6 to 7. Mao ni ang pagpamatuod kung kinsa ang Dios. Miagi ang Ginoo atubangan ni Moses og miingon, ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon. Amen? Dili ako daling masuko. Puno ako sa gugmang walay paglubad ug matinumanon. Nahigugma gayud ako ug nagtuman sa akong saad. Ngadto sa linibo kakaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silutan ko gayod ang mga anak ug mga apo hangtod sa katulo o ikaapat nga kaliwatan tungod sa sala sa katigulangan. Imagine ka, papa ray nakasala down sa mga apo, makatagamtam gihapon sa silot. But grasya sa Dios sa atong generation, sa ato kitang New Testament nga katawhan sa Dios. Atong gilantaw ang Dios sa gugma. Dili sa gisukitan sa ato sa pulong sa Ginoo. Sadyang dunay pag-abusar, dunay pagrebelde. Igsuon ingon ang Bible, makalilisang ang mahulog sa Dios nga buhi. Because gibugti na sa Dios para ta maluwas. Iyan naghatag ang kinabuhi para malangit ta. Pero kita paghihapoy nagbuhat og di tarong, unsa na lang ang umalabot. So, why ang Dios mo judge sa iyang katawan? Because gihatagan ta niya dakong privilege nga makabaton og pagtuon niya, maluwas og makailan niya ug mamatarong. Di ba privilege ang mahimong katawan sa Dios? It's a privilege. Dili ni nimo pangayuon, niabot lang nimo. Dili aksidente na invite ka. Dili aksidente nga nakasulod ka, nakapaminaw ka. Dayon ang pulong sa Ginoo, gaganahan kay maminaw. Gidani ka sa espiritu sa Ginoo. Dako kay privilege gihatag sa Dios nimo. Kita nga katawon sa Dios, una ta niya nga pahibalon aning gusto sa Ginoo nga makibaluta sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Kay ang kaluwasan nga nadawat nato gikan ni sa Dios. Dili ni nato gihaguan. Dili ang kaluwasan nga atong nadawat, dili aron magpadayon ta sa pagpakasala, kundi muundang ta sa pagpakasala. Magkinabuhi ta para sa Dios ug kahimayaan sa Dios. Mauni ang atong parte. Ang Dios nagluwas nato, our part is to live for Him. Amen? Ang atong parte is pagkinabuhi para. Musunod sa dalan sa Dios. Biyaan ang dalan nga dautan. Mutuman sa Dios. Dili magtuman sa iyang kaugalingon. Dili mo buhat og sukwahi sa dalan nga gusto ipasubay sa Dios. Kay mismo ang nagluwas, moray mohukom nato. Doon na story sa usa ka tawo nga naligo siya sa lalom kayo nga dagat. Siya ra isa. Wa niya malinggati nga lalom na di kayo ang iyang gilanguyan. Mao na nga hapit na siya malumos sa kalalom. Nangayon na siya tabang, nagpakitabang na siya, kahapit na yun siya mamatay. Tabang! May gani kay dunay sa katao nga nakalabay, nga nakakita niya, nga nangayon siya tabang. O katong tawhana, mi-save niya. Sa iyang hapit nga kamatayon sa tubig, gisave niya ang maong tao. O sa diyang giluwas niya, nang labay ang mga katuigan, wala na sila magkita. But one day, dito sa hukmanan, kanabang sa korte, dito siya galingkod kay nakuan day siya, daghan day siyang sala nga nabuhat. Nakapatay, nangawat,
Daghang kayo siya sala. Hangtod nga, na-accuse siya, naabot siya sa korte. Paglingkod niya din na, tanaw siya diya sa tubangan, wa pa mo gawas ang judge. Yung hadlok na kay siya, kung sayang judgment sa iya ha. Paggawas sa judge. Kuan kay siya, sala, kailam kay kuan ning tawanan. Mao man ni ang tao nga nagluwas nako. Judge na di ay siya. So nabuhian siya og kuan ba? Kay luwason jud ko ani niya kay giluwas gay ko niya tong nahapit ko malumos. Gidool niya ang judge. Nagpakiluoy siya. Ikaw man tong nagluwas nako, no? Pwede bang luwason ko nimo sa akong kaso karon? Ningon ang judge. Katong primero, nagluwas pa ko nimo. Pero karon, judge na ko nimo. I will judge you sumala sa imong nahimong sala. Mausad na igsoon ang picture unya. Humantan niya luwasa. Magligid ang mga panahon na patas kalibutan. Ang iyang purpose. Matarong atong kinabuhi. Makasinati ta sa unsa kalami ang mga lagad sa Ginoo. Unsa kanindot ang kinabuhi nga matarong. Gusto sa Dios experience niya nato. Apan, kung nagpadayon gihapon, ning samot hinuon nga kinabuhi, murag ning lupad nimo, murag nag-eroplano, murag naay saranggola sa kinabuhi. Maabot ang time, Jesus will be no longer a Savior. He is now the Judge. Ug una niyang hukman ang katawhan, mao nang karong buntaga, naatay time, naatay pasidaan, because God loves us so much. Jesus talks about punishment. Wala lang siya naghisgot na Diyos sa gugma, but naghisgot siya og mga silot diri sa Bible. Unsa pa ka, kung kita hukman, humanta na luwas, unsa pa ka itong mga wala. Amen, mga igsoon. Salamat. Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, dako kayong privilege, gihatag sa Ginoo nato. So naghisgot siya, si Jesus naghisgot about punishment. Sa Mark chapter 9, 43, 45, 47, 48. Mark chapter 9, 43, 45, 47, 48. Kung ang usa nimo kakamot, makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo mosulod sa kinabuhi nga usaray kamot, kaysa duha ang imong kamot apan mahiadto ka sa impierno diin ang kalayo walay pagkapalong. Unsay mabuhat sa kamot? Mangawat pa. Magdagmal, magabusar, no? Next, kung ang usan nimo katiil, mo'y makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga musulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha katiil apan itambog ka sa impierno. Say mabuhat sa tiil bisa ka sa padulong. Sunod, kung ang usan nimo kamata, mo'y makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo musulod sa kingarian sa Dios, usaray mata kaysa duha ang imong mata apan itambok ka sa impierno. Didto dili mamatay ang ilang ulod ug dili mapalong ang kalayo. Hallelujah. Igsoon, kining parte sa tong lawas, mo'y muganoy sa pagpakasala. Pero ingon ang Ginoo, kung nagtinguha ka, ay mong kinabuhi, prepared for heaven, stop it now. Undangan na. Ang pulong sa Ginoo, lugit, tabot, pasabok, undang na, putla, undango na. Ayaw ibaylo ang kalipayan sa mata, sa tiil, sa kamot, sa giandam sa Dios para sa imuha. Hallelujah! Matthew 25, 41, 46, duha ka verse. Matthew 25, 41, 46. Unya, muingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Ang impierno para ra gyud sa yawa unta og sa anghel. Pero mo nagisgutan sa pulong sa Ginoo. Busa
Kini sila mahiagom sa walay katapusang silot. Apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Hallelujah. Naabay mga matarong! Padayon sa pagkamatarong, diha kang Kristo. Kung wala nimo buhata ang imong parte, buhata na karon. Ang pulong sa Ginoo saying warning na to, Jesus is coming very soon. Wala gisulti sa Bible nga mauni adlaw mo balik si Jesus, anytime mo balik siya. Kung ang kinabuhi nga giluwas sa Dios giabusaran, girebilde, no, nagbugal-bugal sa espiritu sa Ginoo, unsay giingon sa Bible, igsoon, makalilisang ang abuton because God will revenge sa iyang katawan. Kabalo nga si Jesus nang matay puli niya, kabalo na si Jesus naghinlo siyang sala, wala gibali wala. Ang iyang gibuhat, murag wala lang. Pero salamat sa Ginoo karong buntaga, miabot ang pulong sa Ginoo because God loves us so much. Okay. దుష్టుడా, స్వార్థపరుడా, వేషధారి. ఏంట్రా ప్రియమైన స్నేహితునికి రాయవలసిన ఉత్తరం ఇలా ఉందేంటి అనుకుంటున్నావా నీచుడా? నువ్వు చేసిన పనికి నిన్నేమనాలో అర్థం కావడం లేదురా. ఇంతకీ నేనేం చేశాను అనుకుంటున్నావా? అది చెప్పడానికే కదరా భ్రష్టుడా నేను ఈ ఉత్తరం రాసింది. ఇంతకీ ఈ ఉత్తరం ఎక్కడి నుండి రాశాడు అని ఫ్రమ్ అడ్రస్ చూస్తున్నావా? భయంకరమైన నరకం నుండి రా, భయంకరమైన నరకం నుండి. మంట. ఇక్కడి పరిస్థితి ఎలా ఉందంటే ఎప్పుడు కూల్ బీరు కూల్ వాటర్ తాగే నాకు ఒక్క నీటి చుక్క కోసం నా నాలుక తప్పించిపోతుందిరా, నా నాలుక తప్పించిపోతుంది. నేను సిగరెట్ దమ్ము లాగి ఒక భలే రింగులు వదులుతున్నావురా అని దగ్గర చేశావు కదరా నీచుడా. కానీ ఇప్పుడు నేను ఈ అగ్నిగుండంలో తాగుతున్నదేంటో తెలుసా? కనకనమండే నిప్పు కట్టెరా, నిప్పు కట్ట మంట. మీ ఇంట్లో వాళ్ళు ఊరెళ్తే మనిద్దరం కలిసి మీ ఇంట్లోనే మందుపాటు చేసుకొని తెల్లవాళ్ళు చిత్తుగా తాగి పిచ్చి పాటలు పెట్టుకొని ఒళ్ళు తెలియకుండా డ్యాన్స్ చేశాం కదరా నీచుడా. దానికి ఇప్పుడు నేను అనుభవిస్తున్న శిక్ష ఏంటో తెలుసా? దానికి నేను ఇప్పుడు అనుభవిస్తున్న శిక్ష ఏంటో తెలుసా? యాసిడ్ తాగుతూ భయంకరమైన నా అగ్నిగుండంలో డ్యాన్స్ చేస్తున్నాను రా,
డాన్స్ చేస్తున్నాను. మంట మంట తట్టుకోలేకపోతున్నాను. నేను ఎగ్జామ్లో పాస్ అవ్వాలని మంత్రగాడి దగ్గరికి వెళ్ళి తాయెత్తు తెచ్చుకుంటే నాకు ఆ తాయెత్తు తెమ్మంటివి కదరా. మా అమ్మ ఆరోగ్యం బాగాలేక హాస్పిటల్స్ అన్ని తిరిగి అలసిపోతే నల్లకోడి తీసుకొని ఊరు చివరనున్న మంత్రగాడి దగ్గరికి వెళ్ళమన్నావు కదరా. ఆ మంత్రగాడు నాతో పాటే ఈ భయంకరమైన నరకంలో బొబ్బలు పెట్టి అరుస్తూ కాలిపోతున్నాడు రా. మంట మన బాత్రూంలో ఒక్కరోజు వాటర్ పెట్టకపోతేనే, మన బాత్రూంలో ఒక్కరోజు వాటర్ పోయకపోతేనే ఆ కంపు తట్టుకోలేకపోయాం కదరా. ఇక్కడున్న కంపు భరించలేమురా. ఎప్పుడు భరించాల్సిందేరా. మంట నేను మీ దేవుని గురించి అడిగినప్పుడల్లా ఒక్క మాటైనా నాతో చెప్పావా? అడిగినప్పుడల్లా ఏదో ఒకటి చెప్పేవాడివి, ఏదో ఒకటి మార్చేవాడివి. నేను మీ చర్చికి వస్తా అన్న నన్ను తీసుకెళ్ళలేదు. నువ్వేం క్రిస్టియన్విరా. నువ్వు దేవుళ్ళ ఉండి కూడా నాతో పాటు సినిమాలకు, షికార్లకు, పార్కులకు, లాడ్జింగ్లకు ఇద్దరం కలిసి పిచ్చిగా తిరిగాం కదరా. నీచుడా, నువ్వు దేవుళ్ళో ఉండి నీతికరమైన జీవితం జీవించాల్సింది పోయి, జీవించి నాకు మాదిరికరంగా జీవించాల్సింది పోయి నీతి తప్పిన జీవితం జీవించావు కదరా నీచుడా. అగ్ని అబ్బా. ఇప్పటికైనా నువ్వు మారరా. నీకున్న భయంకరమైన అలవాట్ల నుంచి మానురా. మన ఫ్రెండ్స్కి, మన ఊర్లో ఉన్న వాళ్ళందరికీ చెప్పురా, యేసే రక్షకుడని, ఆయన పేరులో విడుదల ఉన్నదని, అన్ని సమస్యలకు చాలిన దేవుడని, అప్పు నుండి విడిపిస్తాడని, తాగుడు మాన్పిస్తాడని, పాపపు ఊపిలో నుండి విడిపిస్తాడని చెప్పురా. మంట తట్టుకోలేకపోతున్నాను. ఈ మంటలోనే తట్టుకోలేకపోతున్నాను. మంట. అరే, మా ఇంటి వారికి కూడా చెప్పురా, యేసే రక్షకుడని, ఆయన నామంలో విడుదల ఉన్నదని చెప్పురా. యేసే దేవుడని, ప్రేమిస్తాడని, నిత్య జీవం ఇస్తాడని నువ్వు నాకు ఒక్కసారి చెప్పి ఉంటే నేను ఈ భయంకరమైన నరకానికి వచ్చేవాడిని కాదురా. నేను మీ దగ్గరికి వచ్చి యేసే దేవుడని అరిచి చెప్పాలని ఉందిరా. కానీ నాకు అవకాశం లేదు. ఒక్కసారి ఈ భయంకరమైన నరకానికి వచ్చామో అంతే సంగతులు.
కోట్ల సంవత్సరాలు ఈ నరకంలో కాలిపోవాలిరా. కోట్ల సంవత్సరాలు ఈ నరకంలో కాలిపోవాలా. ఈ నరకంలో నేను తట్టుకోలేకపోతున్నాను. నరకం పరలోకం ఉంది, ఇది నిజం. నమ్మండి, మీరు మారు మనసు పొంది యేసు నామంలో రక్షణ పొందండి. రక్షణ పొందిన వారు మీ రక్షణను చివరి శ్వాస వరకు కాపాడుకోండి. వావ్! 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 నా లెటర్ వినిచిన మీ అందరికీ నరకం పరలోకం ఉంది, ఇది నిజం. నమ్మండి, మీరు మారు మనసు పొంది యేసు నామంలో రక్షణ పొందండి. రక్షణ పొందిన వారు మీ రక్షణను చివరి శ్వాస వరకు కాపాడుకోండి. వావ్! వావ్! ఏమంటా? It's a fearful hell. Akalilisan kayo, real gyud ang impyerno baya igsoon. Dili biya siya butang, dili siya huna-huna or haga-haka-haka nga pulong. Hell is real. Gipatanaw ta sa pulong sa Ginoo, sa dakong privilege nga miabot nato ang kaluwasan. Ang langit, kinabuhing walay katapusan. Apan, kung mutulibagbag sa sinultian sa ginikanan, mutulibagbag gihapon, fearful hell awaits. Maybe, kani nga mensahe, miabot nimo ingon nga warning for you to stop sinning. I tell you, God loves you so much. Siguro nakuan lang ka, nadala lang ka sa imong pagbati, sa imong giatubang. Dili gusto sa Dios nga mao ni dangatan sa imong kinabuhi. Human ka makailan niya. Niapata sa kalibutan, igsoon, naapatay time. Unsa nakamubo atong panahon dire. Hallelujah. Ikaw ug ako ang responsable sa desisyon nga buhaton nato sa atong kinabuhi karon. Kung ikaw ning ipasidan-an sa Dios, humble yourself. Accept imuhang nahimutangan. Repent and turn to God. Ayaw ibaylo ang gugma. Ayaw ibaylo ang pagkamayo sa Diyos sa mga butang nga di mahimuot ang Diyos. Kung first time nimo nagtanaw karon pod sa online namo nga service. Kung imong kinabuhi naglangkob sa pagpakasala, now is the time to repent and come back to God. Abi ninyo igsoon, dili gyud nato matugkad ang gugma sa Ginoo. So kung ang ibugti nato sa gugma sa Ginoo, maabusaran kani ang grasya sa Dios. Kung nag-ingon sa katapusan, hang Dios manimalos ay ang katawhan. Because ang truth iyan ang gihatag, apan sukwahi atong gibuhat atubangan niya. But praise God, baliko nako. Ni apa ka, kinsa man ka. Sakarawa siya ka basan the Lord.
God, I pray in the name of Jesus. Doon na siguro dire mga katawhan nimo Ginoo. Nga nagpadayon, gituyo, kabalo, pero wala mo undang, nakalipay gyapon sa sala. Panibuntaga Ginoo, lalom kaayo ang gidutlan sa imong pulong. I pray, God, in the name of Jesus, dunay kinabuhi nga mausab karong buntaga, Lord. Dili tungod kay gihadlok, kundi tungod Ginoo. Ang imong gugma mulabaw sa judgment Ginoo, nga imong gibutang sa imong pulong. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Thank you, God. We give you praise. We give you praise. We give you praise. I just igsoon karong buntaga. Maybe there are few dili ni pagpakaulaw nimo kun dili. It's a public nga mingon ka sa mong kaugalingon, Lord. Ako ni Lord. Kabalo ko. Pero gibuhat gapon, gituyo gihapon ako. Gusto kong ma-stop na ni Lord. Kung ikaw ni igsoon, sige kang gikonbiktar sa sala, pero wala gid ka mounda. Palihog kog pataas sa imong tuo nga kamot. Dili nimo labay kini nga pulong sa Ginoo karong buntaga. Importante kayo because we are in the last days. Kung imuha ning palabyon sa imong kinabuhi, basig wala dili na nimo balik. Di nakakadungog pag ingon ani nga wali. Thank you for those hands. Salamat ang nakamuta igsoon. Ikaw ray nakabalo. Isulti sa Ginoo karong buntaga. Confess it to the Lord. Sugid sa Ginoo. God is able. Unsa man na ang gibuhat nimo, unsa man ang nagguyo nimo sa sala. Ibabaw sa tanan ang dugo ni Jesus muhinlo nimo. In the name of Jesus. Igsoon na, Lord, ako ning undangom, ako ning i-stop ni nako, Lord. Dagang kay nagbiktima og pornography karong mga kapanahunan. Dagang kay nabiktima sa mga butang nga dili makaayo kanila ingon nga templo sa Dios. Igsoon, kaluoy mong kaugalingon tubangan sa Ginoo. God is a merciful God, but that mercy will end. Kanang grasya nga gipuan sa Ginoo sa imuha. Sige, sugid Lord. Gusto kong mulakaw sa katarong at tumangan nimo. Di ko gustong mahukman nimo, Lord, kay gipili na ko nimo. Sukura ba siya kabasanda, Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Just receive the forgiveness of God. Dawatang pasaylo sa Dios karong buntaga. Igsoon makabiya ka ana. Maputol na nimo sa ngalan ni Jesus. Mas gamhanan si Kristo kaysa sala nining kalibutan. Walay dugo, walay unsa kabugat nga sala nga dili mahinluan sa dugo ni Jesus. Just believe on the blood of Jesus can cleanse you. Huna-huna, pagbati, mahinluan ka karong buntaga. Just confess it. Sabat anig soon, Ginoong Jesus, pasaylo ako sa tinuyuan nga sala nga akong gibuhat at tubangan nimo. Ginoong Jesus, salamat sa imong pagpili nako, sa imong pagluwas nako, sa pribilehiyo mahimo nimong katawhan. Karong buntaga, akong gidesisyonan, biyaan ang sala, akong nabuhat at tubangan nimo. Ang Ginoong Jesus, hinloy ko sa imong hamili nga dugo. Pinagi sa pagtuo, ako karon pinasaylo na. Ako karon nahinluan na. Ako karon gawas no na. Salamat Ginoong Jesus. Amen. O amen. Hallelujah, Lord. Igsoon, dili na siya pagbati, kung dili pagtuo. Ba't inigbiya ni mo ani nga building? Tuuhi. Gipasaylo na ka. Ayaw na baliki.
ni paghisgot, ni pag-adto. Discipline yourself. Because God loves you so much. Give God the best cup offering this morning, son. Hallelujah. Let's worship God, son. Let's worship our loving God. Hallelujah, Lord. Awito nato ning awit, pinitik ning kasing-kasing. Hallelujah, God. Para nimo ni Ginoo. Kamatag ginawa nimo samtang naka sa cross. Imuhang gihatag para namo. Hallelujah, Lord. Pinitik ni Kasing-kasing ala nimo. Hallelujah, Lord. Kining gugma nga gibati kanimo, Jesus. Tibok nga kinabuhi ihalat ko. Wa na lain palagaran, ikaw lang, O Diyos. Gitudloan mo ako Sa paghigugma kanimo, itabangan mo ako sa pagtuman kanimo. pagka maayo mo, pagka burutan mo, pagka maayo mo, anak ko. Tumakamot at tumibayan. Let's sing. Let's sing this to God. Hallelujah. Kasing-kasing Alam nimo, hinigugma nagibati kanimo, Jesus. ibuo
pagkabutan mo kanako. Hallelujah, Lord. Pagkabuutan mo, pagkamaayo mo, Ginoo. Wala may katarungan mo, abusar, Ginoo. Tungkol kay grasya na Ginoo na luwas ni. Kung Ginoo ang inungdan nga nung ni Amen. Salamat, Lord, sa imong pulong. Salamat, Ginoo, sa imong pagpaymatngon ka na mo. Salamat sa imong pagpasidaan ka na mo. Ingon nga imong katawhan mo, Diyos. Doon na may purpose nga nung naluwas mi, Lord. Pero sa uban usab, Lord, maluwas pinaagi na mo, Ginoo. Di lang kami, Ginoo, ang matug langit, kundi hasta ang sakop sa mong pamilya, Ginoo. Ito kay magkinabuhi man may para ka nimo. Dalay kung kasulay katapusan, Lord. Thank you kayo, Ginoo. Salamat sa kaluwasan, Lord. Salamat sa imong dugo nga everyday, Ginoo, naglimpyo na mo. Lord, gideclare nga magkinabuhi mi sa kahayag, Ginoo. Dili sa kangit-ngit. Tungod ka ikaw ang kahayag sa among kinabuhi. Among gihalad balik among kinabuhi, Lord. Salamat sa imong pagligo namo. Salamat, Ginoo, sa imong paggiyakan namo pinagi mong balang espiritu. We give you all the glory, the praise, God. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, God. Ang tanan mo, amen, for the word of God. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Pwede ka paglingkod, Ikson. Praise. Before tamo end sa service, let us give time para sa ato ang VIP, sa ato ang first time. Kung first time nimo, please, ako kang gihangyo ang tindog balik, karong buntaga. Igsoon, I believe na atay isa din he. Naapa ba? Nadugang? Karon pa naka-join na to. Palakpakan na to itong mga igsoon na first time ning join na to. I know nga dili ni sulagma og ang pulong sa Ginoo naghisgot karong buntaga about fearful hell. I want you to know tang tanan nga ang impierno wala gihimo para nato. Dili gid gusto ang Ginoo nga mo adto tag impierno, di ba? Amen. O, ang gusto sa Ginoo nga mo adto tag langit. Igsuon ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa John 3:16. Mo gani nga dili gusto ang Ginoo nga maimpierno ta, ingon siya tungod kay gihigugma kaayo ta niya. For God so loved the world, gihigugma kaayo ka sa Ginoo, igsuon. Mo nang iyang gihatag iyang bugto nga anak. And that is Jesus Christ to die on the cross aron ihatag ang iyang kinabuhi, pagbayad sa atong mga sala aron dili ta malaglag sa impierno, aron makabatunta og kinabuhi nga walay katapusan kung mutuo ta sa iyang gibuhat dito sa cross. So karong buntaga, with a short prayer, muuni ang paagi aron madawat nato ang kaluwasan nga gihatag gitanyag ni Jesus dito sa cross. Ang paagi is dawaton, tuuhan nato ang iyang gibuhat sa cross, dayon dawato nato siya. Dawato nato iyang pasaylo, dawato nato iyang gugma. Og atong isurrender atong kinabuhi niya. So kani nga prayer, kani nga pinaagi ni sa pagampo. So kanang sabat lang ani nga prayer, himuan ni nga imuhang personal nga prayer. O kung naa po di ay first time nga naka-join namo karon sa service, please sa imuhang balay karon, join ani nga prayer, kanang sabat ani nga prayer. Imuani nga imuhang personal nga pagampo diya sa Ginoo. Ug kitang tanan sa congregation, please, ato pong dunganan usa ka pagampo sa pag-commit sa atong kinabuhi, pag-recommit din ha sa Ginoo. Atong idoko imong ulo, ipiyong imong mata dayon sabat ani nga prayer. Amahan nga langit nun, Lamahan nga langit. daghang salamat sa imong gugma alang kanako. Salamat sa imong pagpakamatay didto sa cross aron bayran ang akong mga sala. Akong gituuhan nga ako naluwas pinaagi sa imong gibuhat
sa cross alang kanako. Ginoo, ako usa ka makasasala, pasaylo ako sa akong mga sala. Pinaagi sa pagtuo, akong gidawat ang pasaylo karon. Ug karon, ako pong gidawat ang kaluwasan alang kanako. Gikan karon, akong giablihan ang akong kinabuhi. Gikan karon, ikaw na ang akong Ginoo ug akong manluluwas. Mao ni akong pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Atong palakpakan atong igsoon. Salamat kaayo kato nga prayer kung imo hatong giampo kinasing-kasing simple ra kaayo to siya. Piringon ang pulong sa Ginoo kung kinsa tong ning dawat og ning tuo kaniya gitagaan niya og katungod nga mahimong anak sa Dios. So karon, welcome to the family of God. Oh, naalang ko'y tulo ka butang nga ako ang ibili nimo. O katupong naa sa online, no? Number 1 is read the word of God, padayon. Pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang Bible, mao na ang pulong sa Ginoo. Padayon sa pagbasa, aron mo padayon pag yun ang imuhang kanang pag-ila kung kinsa ang Ginoo nga imong gidawat karon. Ikaduha, kung naara ka diri sa pagadian o katupong naa sa online, you can join us sa ato ang cell group kanang nag-invite nimo. Connect ana na atay cell group every week, no? Kanang kausara na siya sa usa ka semana. Gamay nga panahon nga i-google nimo nga makauban parihas nato nga mapadayon sa pagtuon sa puno sa Ginoo, makaampo para nimo, makadasig nimo. Dayon next Sunday invited ka again mo join dira sa pagsimba sa Ginoo. Malipay kaayong mi nga makakita nimo balik o katupong naa sa online kung makahimo na kapag-join na mo physical nga pagsimba, welcome pud kaayo mo nga mo join sa pagsimba dina sa atong buhi nga Dios. So once again, palakpakan nato ato ang VIP dayon. Atong extend atong kamot katong naa diha sa duol. Let us pray for them, let us bless them. Hallelujah. Thank you Lord. Salamat Ginoo. Maayo ka ika, Lord God. Ikaw ang Diyos nga nagaluwas. Ikaw ang Diyos nga nagatandog sa kasing-kasing sa mong igsuon karon. Salamat, Lord, sa iyong kinabuhi. Karon Ginoo, gituohan namo na dawat ni ang imong gasa, kaluwasan, gasa sa bag-o nga kinabuhi. Amo siyang gipanalanginan, Lord. I pray, Ginoo, nga imong tagbuon ang tanan niyang pagkinahanglan. Kung naa may balatian, ikaw mag-aayo, Lord. Kung naaman, Ginoo, mga giatubang, tagsalamat sa kalinaw nga nagaabot karon. Panalangini siya, panalangini ang pamilya, Lord God. Salamat, Ginoo, nga makapadayon siya, Ginoo, sa iyang pag-ilaka nimo, Lord. Dili lang karon, Ginoo, but hangtod sa imong pagbalik. Mo siyang i-bless karon in Jesus' name. Amen and amen. Nindog ta mga igsoon. Nindog ta. Salamat kayo sa imong pagpabilin. At ipatas tong kamot and just thank the Lord. Salamat yang Ginoo sa kamaturan nga imong nadawat karong adlaw. Dalaygon ka Lord, salamat kayo. Salamat sa dibok simana imong pagtipig namo. Amo pong gi-declare Lord, karong simana ha Ginoo, amo ang anihon, ang mga pabor nga imong giandam namo sa ngalan ni Jesus. May panglawas, protection, supply sa pagkinahanglan Ginoo. Lord God, in the name of Jesus, nga dili gyud Ginoo unsa man ning virus nga COVID-19 di makaabot sa panimalay sa ngalan ni Jesus. Bisan pa dili mo spread sa Sambuanga del Sur, Pagadan City sa ngalan ni Jesus. Gideclare na mo imong himaya over our city, Lord. Salamat kay Ginoo over this city, Lord. Over sa imong katawan nagpuyoan ni Sudara. Dalaygon ka walay katapusan, manguliming malipayon. Manguliming pinanalanginan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. God bless you. Lingkod mo balik. Jesus, I'll never forget what you've done for me. Oh,